Armen Production Center. Mudalit ka ninyo ning tulumanon. What's the style? Pagdumot style! Timan ilang kini. Ngay abot sa panahon sa panudya. Pangitaon ko yun ikaw. Ug watas-watason ko ang imong kasing-kasing nga nagtago ni ng dughan mong maliputon. Palami style. Lipayon ko ikaw. Ihatag ko kanimo ang langit. Lipaya ko. Tagbawa ko. Lipaya ko. Kasilag style. Gigasilagan ko ikaw. Magkalimtanay na lang ta. Dili na ko gusto makita laki pag imong kanino. Lisod ng papalikod ang baha. Paigon sa bukid. What's the style? Mga sugilanon nga matapos matag-adlaw. Sa mga nagkalain-laing hitabo sa kinabuhi sa tao. Mga hitabo nga dili gayud makalimtan, kay nahasulat naman sa lapyahan sa panahon, nga bisan ang mga dagkong balod, dili gayud makabanlas sa mga lama sandumanan, nga dili mahimong makalimtan. What's the style? Gidalit sa Armen Production Center. What's the style? Ako si Elmer, ginaingon, wa ko'y plano nga makikrelasyon nimo kay asawa ka sa akong igsuon. Apan unsaon taman, natintal man ko. Mao kini ang nahitabo sa akong kinabuhi nga dili na ko mahimong mahikalimtan. Isputing nga ako ni mo, bay. Asang going, ha? Holiday maroon, bay. Holiday? Mag-diit bis kong uya, bay. Og, plano nga, palasak min do, ha? Lasak ba? Kasal man. Wow. Som na si. Mao ba? Kung mao, dili na niya ka moabang din sa atong giistaran. Mangitaw niya kag baye nga tibuok yun para sa imong pamilya, uban sa imong asawa. Oo, natural man na, bay. Puhon, mas maayo mo ko ng usa ka pamilya yun, usa ka balay agipoy, di ba? Oo. Tulo lang unya ka, tulo na lang unya mo mag-abang din, bay, sa ilang balay nga kirigistara na to. Kaya ako, abalhin ako, di na akong puyo din, Oh, ako noon, bay. Pwede na ba yun nga mabalik ko sa mua? Kay, tagadin himang ko. Di man ko sama ninyo nga, ako mga kauban sa trabaho nga, lagi yung ipuyan, mutabok kayo loud. Lagi, ako pa ni mo ba, no? Inibalik ni mo ba? Ako ba? Akong una-una ba? Balik ka sa inyo. Kaya mauro magyapon. Wa ka mo star sa inyo. Pero, buhatang magyapon kag konsumo taon dito. Maulagi ba eh? Kini man ko na kong manghod nga laki, doon na gikalibin. Tuwa sa star bay. Pero, ako mangyapon mo bay ng tubig kurinti. Mong manghudo ay star sa inyo, grabe ha, nanay. Na ako ba ginibay sa kurinti? Kung saan man nga, wa may trabaho akong manghod. Bisag na na siya asawa, may trabaho. Ako pa ikaw, no? Oy, di ka mo hatag daw obligasyon ka sweldo ni mo. Pero pag ko sa pagkitang trabaho ng imong igsuon. Lagi. Oy, akong cellphone. Oh. Si mama tingalin ning nanawag. Ako sinig dumang gahapon o Lagi. wa pa ko makauli sa bahay. Ya. Ay, si mama yun. Ala. Ay, sige, tubaga niya, tubaga. Arin lang ko ha, kay mag-date pa ko sa kuyab. Tubaga na niya. Sige. Ay, klaro kaayo nga. Kwarta na itoyo ni mama. Hello, ma. Hello, Elmer. Mm. Nak, ari na sa bahay, dong. Kay, mabayad naman kuskurintig tubig, dong. Ay. Oo, ma. Pabutan ko diha. Muanahan ako.
Ay, mga 5 na nakabuwan nga maimpas ko ning auto nga akong gidatahan. May na lang ni nga doon ako'y makita sa akong hinaguan. Pag si Milba, mamisita niya ako niyag balik. Kung sugton ko niya, ay magminyo na lang sud ko eh. Aron maningkamot nagpangita og trabaho ning ako manghud. Manghabang kog tibuok bay. Og anak ko papuy si mama uban ako. Bahala na ka Juni. Magminyo na ko aron mapugos kag pangitag trabaho. Elmer, nak. Mao na ma. Inig-abot unya siya gayon nga may minyo na ko. Di na kumuhatag og para bayad sa kuryente ug tubig ma. Kay may kagulingon naman ko nga pamilya. Naunsa man sa bintaw ni Juning manghod ni mo eh. Yang tudron wa pa magyud in taon makatrabaho. Unsa man pagkatrabaho nga wa man sad mga apply. Nga pa yung mga kuya. Oh, Pero saan taman ko nga, huwag magimudawat na ko. Huwag yun. Gusto ko tahalan ko nga, ikaw siya bayad sa kuryente at tubig. Naara day ka diha dong June. Dara ko niyo eh. nagpaminaw ra di ka diha. Oh, ganina ra kong napaminaw eh. Nga, nagsulti mong mama. Dali diri be. Dol diri. Sa. May baon ako kung unsa ang gisulti mo. Dili ka niya maangkon sa baranan sa tubig kuryente. Dini sa, kung maminyo ka na. Mga magina. Diba, kuya? May kay nakunungog day ka. Busa, paring kamot dayon nga makatrabaho ka na. Kay magminyo na ra ba ko? Kaya ano? May uyog ka na di, kuya? Ha? Panuhon. Oh. Pero doon na ako'y babae nga nahuna-hunaan nga pamisitahan aron panguyaban. Kung sugton ko sa maong babae, may magminyo na dayon ko. Oh, mau ba? Sige, mag-ampo ko. Gadili ka sugtong sa mga babae. Diya? Aron mapabilin kang ulit tao. Oo. Diyan na mo eh. Ato ko sa kong amigo. Basig, katabang silang mangita kong trabaho. Parang ako. Yubag yun yung tinubagan manghuraw eh. Mag-ampo ko na siya nga di ko sugton sa kong ipanguyaban aron magpabilin kong ulitaw. Pagkawa, matasang manulti eh. Paranggahanan na kama eh. Wa ba yung makabuot na ako? Nga di na ko muangkon sa bayranan sa kuryente tubig din eh. Kay wa ba ko magpuyo din eh. Kung di pa nang tungkod ni mo eh, nga niya ka din eh. Ambot na lang ma. Kuya, narinig ka sabay? Uy, si Tanya man ang migawas nga nagpanti lang. Tanya, nagpanti ka raman god nga migawas sa inyong kwarto. Naunsa maning bayana, oy, balik dito sa kwarto, oy. Pagsayaw dito, oy. Kay ni ang imong bayaw. Ay, naunsa man ka. Wa naman gud ko mag-isip og laing taon ni Kuya, gud. Matupod ko sa banyo kay maligo ko. Kuya Elmer, ato sa ko, kuya. Gwapuha sa akong kuya, oy. Oh. Pagkasayang sa kagwapa ni Tanya ma. Kay naminyo lang siya sa kumanggod nga tapulan mangitag trabaho. Ako'y gisayangan sa kagwapa ni Tanya ma. Elmer. Nabali naman noon eh. Si Tanya nga babay mo ay nanarbaho. Gamay ra sa kay sweldo eh. Tendera sa department store na stand niya. Kuyaw ko makita naglaing laki sa Tanya ma. Nga dunay trabaho. Sigurado gyud ko nga mabiyaan sa dili oras June eh. Elmer. Unsa? Mao na day, uy. Sa pagsigi og anak ni Kuya Elmer sa bahay, kun madomingo, mingawan naman ko niya. Yun na day, uy. Magwang ba na si mong bana? Nga, gipulaan naman ko sa kumbana, kay way trabaho, nga hinay pagit kay sa kama. Gamay pa siya kay bunal. Ni, mao ba? Ay, kun mo na.
Hala, kamay sa din ang siyang maguwang. Kaigsuon man na sila. Sa tanaw ko, day, dako ang iya kay bagal man kay katubangan. Daytan niya. Stuping kay na eh. Asam ka ko. Asang ko ron ha, date. Tapos naman si Muyo, isugot ka Milba ha? Ay, pero di, may mag-date ron. Ha? Kay duty siya, bisan Domingo. Mato ko sa amo, bay. Giminga ko sa asawa sa kumangkod. Oh! Kumidya din. Bitaw, bay. Mingaw man. Usog-usog. Bitaw, bay. Kupahan ko niya eh. Ug sukad lang nga. Nakakita ko niya ba nga, nagpanti lang. Di naman siya mawa sa kong nahuna eh. Ay, bayanin mo do. Agoy. Mura kang sinulog da. Di mo wa sa una-una. Ay, biya tao, kalimot do nga. Asawa taon ka sa asawa na si Mamangho da. Ay, mo nang bayaw. Sige, bay. Harin ako. Ay! Good luck to me. Ano sa pito na lumuti mo? Ay, naman ko tangan niya. Vida. Kung naibog, inis ba Ilmer sawa siya Mangho da. Porbida, no? Agoy, misultir ba to siya ron nga? Ang iyang mamaras ila? Ba, sinuwa ron taon yung manghod ron diya sa ilang taong balay taon? Itong asawa nga, manghod niya sa asawa ay, ang iyang manghod nga, ang manghod siyang asawa nga iyang naibgan, porbida. Buhagay ito ron ba? Porbida. Dakuar ba kargada, yung akong amiga. Murag kag Jimmy. Oh, dako kay kargada. Humatik ka. Yun yung bayaw ron niya ron. Niyan ako sa kwartong mama. Oh, si Juni wasa din eh. Siptan niya rin usa sa bahay. Siradong banyo. Siya tingalin ang tuwa dito. Naligo. Uy, naunsa man ko eh. Milihok akong gana sexta. Dugaya naman ako nga. Wa na makajir-jir eh. Giga, tuskig na rin ako Oh, Tanya? Ikaw guning misuod sa kwartong mama. Hala, nagporlos lagi ka kuya, ug naggunit ka sa imo. Gawas oy. Nagpantira ba ya ka o wa kay bra? Utok sa duhan nimo ka bobs oy, kanindo tan-awon oy. Nabati ko nga may sakinan nga niabot. O salamat nga ikaw di ay. Ha? Ang akong bayaw nga gusto kong tilawan. Unsa? Uy, Tanya. Ibo magugong gigakusog gihagan. Umutan nimo eh. Wa ko isa ini ha. Wa ko isa. Katrina na. Hindi tagtarong. Dali na, kuya. Umuta sa imo eh. Katilog sa imong tila. Kataas sa imong tila, kuya. Kalami. Magunit ako. Magunit ako sa imo. Nindot kay gunitan kay... Tampo, kuya, taas. Kalami niya. Layo araan ni sa kutsyon ni sa imo eh. Pati pag yung layo. Layo kit kayo Sige kay pa. Sige pa. Gigibing mo na kung anong singalong. Tanya. Alibi. Ako rin ikuhan sa mga... Lamit, plaster. Kuya. Nagka-plaster na ako, kuya. Bila na sa... Bila dito na ni... Masakit na. Kuya. Ano pa ko katila kung sakit niya? Kalami. Kuya Elmer. Kuya.
may nahitabo gyud namo sa asawa sa kong manghod. Natinta lang gyud ko, kay lami ang kayo siya. O siya pod ang naguna-una. Human sa nahitabo namo, magsige na kong pangita og paagi nga makalugar ko og hilabot niya. Hangtod nga nagsabak siya nga ako'y amahan. Nagsabak ang akong bayaw nga ako ang amahan. O ito mga kasama, ang kaagi ni Elmer, dinining tulumanon. What's the style? Nagsabak ang akong bayaw nga ako'y amahan style. Kini mong sugilanon, gisuwat ni Jay Badayos, dalit sa RMN Drama.